adlaw sa tanan nga mga kabanay ko diha sa Pilipinas, ilabi na sa akong mama Claudia Tinio nga nagsaulog sa iyang birthday today. Karong adlaw usa ka mahinungdanon ug kahulugan nga pagsaulog sa birthday sa usa ka inahan. Kinsa ang nagsakripisyo usab para mahatagan og maayong kaugmaon ang iyang mga anak. Nagpasalamat usab ako sa akong mama nga bisan pa man sa kapit-us o kapobrehon, pero gihimo niya ang tanan aron nga maalagaan kami nga mga igsuon, aron duna kami maayong kaugmaon inig abot sa panahon. Mama, daghan kayong salamat sa imong pag-amuma bisan man tuod si Papa atua sa layo, apan ikaw nagpabiling nga maisog sa paglaban sa mga hamon sa kinabuhi, ilabi na mag-inusara ka lang nga nagpadako sa mua. Daghan kayong salamat, ma. Ug dili na ako kini makabuot usab ang akong nahimutangan karon kung wala ko'y mama nga sama sa imuha. Daghan kayong salamat, ma. Ug doon na lang ko'y basahon nga verse sa Ginoo nga giingon. Matud pa sa 1 Corinthians verse 1 kapitulo 4. I thank my God always on your behalf for the grace of God which given by you. Sa Bisaya pa, nagapasalamat ako gihapon sa akong Dios may tungod kaninyo, tungod sa grasya sa Dios nga gihatag kaninyo diha kang Kristo Jesus. Gitagaan ta grasya ni Kristo Jesus. Mao nay pinaka dako kaayo nga blessings ang usa ka mama nga gihatag sa Ginoo para mag-amuma siyang anak. Dili lalim. Mao nga ato gyud tahuron ang atong ginikanan, atong gyud tahuron ang atong mama. Kay dili ta mogawas ni kalibutan kun wala siya. Og akong panghinaot-on nga tagaan ka ni Lord sa kanunay ug kabaskog sa paglawas ma, ug daghan pang mga blessings nga moabot sa imong kinabuhi. Duna pud ako'y usa ka verse nga gipadayag dinhi sa Philippians 1 verse 3. I thank my God upon every remembrance of you. Sa Bisaya pa, nagapasalamat ako sa akong Dios sa tanan ko nga paghinumdum kanimo. I praise the Lord. I thank the Lord sa paghinumdum sa imong birthday, mama. Tungod kay without you, I am nothing in this world. Without God, we are nothing in this world. Wala ta nining kalibutan kung wala ang Ginoo. Busa unahon natong Ginoo labaw sa tanan. Salig sa Ginoo with truth and spirit. Thank you and happy birthday, mama. I love you. Mag-ingat kayo sa biyahe niyo. God bless all. Amen.